aw, ni May kernel. Kitakman? Ayaw semut tayo pinagibagam. Ay na, taman di makapasangit nga kantan. Subramot, naglaing tata. Tilpakin nyo. Lalay ngi ma. Lalay ngi. Lalagam. Di na minsan nagkita ta. Di na magkuno adan nagayat ken ka. Isungbat mo ket nalawa. Awan ko na mga imbaga kanya. Nalawag aparpar buklaeng tisungbat mo ta nakita nagkakuy-kuyog mo. Nalawag aparpar buklaeng tisungbat mo ta nakita nagkakuy-kuyog mo ni ay ayate. Di na sakit Ray nga kinuna. Awan bibiyang kuti pagduyusam. Awan gaya kay mo dingan. Parparbuklaeng gayam dayta ayat. Happy watching, Sir Romy Castillo. Yan. Tinakin ko pa po di Shockwave Sounds and Lights. Ayan. Namasarangan hindi na ilalawanan. Tumawini Isabela. Baka may bagamanain. Nga unas. Baka may bagamanain. Iti na minsan. Sir, hamaw lilipatan di bulbuludan ko ay. Oh yeah. Bumulod ka mo rin. Nga magkuno adan nagayat ken Nga mahang ko pagbaga nga bumulod kami ti wireless nga microphone mo. Sumbat mo Apo, mayat sa ajay ket nalawa. Ma, original pa mo da kita, gamit na. Ay saham ni ate Sir Romy. Awan ko na mga inbaga kanya. Nalawag aparpar buklaeng tisungbat mo ta nakita kakakuy-kuyog mo. Nalawag aparpar buklaeng tisungbat mo ta nakita kakakuy-kuyog mo ni ay ayate.